Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsoon sa pagtuon ni Pastor Estol Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios o gamayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, Pitsa 3, niining bulan sa Enero. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estol Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Sama sa kahoy'ng bali ko, dili tul-id paglungon kayo. Kaniadto ako makasasala o bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Sama sa kahoy'ng bali ko, dili tul-id patlungon kayo. Kaniadto ako makasasala o bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos,
giluwas ako aron mahibalik kanimo, aron mahibalik kanimo, aron mahibalik kanimo. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulongog. Alang na usab nining atong mensahe. Kung nabala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Lucas Kapitulo 9 Versikulo 57 hantod na sa versikulo 62, nagingon din eh, samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga mingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Hesus mingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang malanggam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug mingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan mingon ang tao, "Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Hesus mitubag, "Pasagdi ang mapatay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tao usab mingon, "Musunod ako kanimo, Sir, apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Hesus mingon kaniya, "Kinsa gani katong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong nining takna ug kini giuluhan ang mga musunod unta kang Hesus. Magampo ta ug manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ginoong Dios, makagahom sa nga tanan langit no namong amahan, ni ano sab kami nining takna as kabuntakon. Nagapasalamat kanimo nining lainaw sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ni ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong di na mo nakaplagan sa basahon sa Lucas. Ablihi karon o Dios ang amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe og dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini, kay wa man ako'y mahimo sa akong kaugalingon kuno wala ikaw. Ug ako sang giampo o Dios nga ikaw padayon nga magpauswag ug magabubo sa mga panalangin sa tanang makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatud sa ilay kapulog mga halad ug ang pingi ang ilang tagsa-tag sa kamakinabuhi kauban silang tibuok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang makatawhan nga kanunay nagpaluyo sila mapagampo nga ni kanako ug alan ini nga mambuluhaton. Panalangini ang tanang naminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit pasayloa kami sa among masala sa pulong sa unahunag sa buhat. Ayuha kadtong adunay masakit ug mabalatian ug tagbua ang among mapanginanglan kada adlaw. Dalay gun ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa pagkamayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon, amen. Ang ato mensahe karon makaigsoonan kini giuluhan ang mga musunod unta kang Hesus. Mga kaigsoonan, samtang ang atong Ginoong Jesucristo dinhi pa sa kalibutan kauban sa iya mga tinun-an dito sa nasod sa Israel, duna usay daghan pa nga mga tinun-an ang Ginoo. Duna usay mga daghan pa nga gipanggamit gawas ni ining napulog duha ka mga tinun-an sa Ginoo o sa iyang mga apostoles. Ang uban kanila nahimo usab nga matinun-an sa Ginoo tungod kay voluntaryo nila nga gihalad ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Ug ang uban usab, ang Ginoo maugyod ang nagapili kanila. Naanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Lucas Kapitulo 9 versikulo 57 hantod na sa versikulo 62. Anhi sa ta sa versikulo 57 matod pa. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga mingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Mga igsoon dinhi sa versikulo 57 gisgutan nga dunay usa ka tawo nga mibolontaryo sa iyang kaugalingon nga iyang ihalad ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Matod pa niya, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Pagkanindot kaayo mga isoon sa desisyon ni ining tawhana.
og kitang mga tao mga igsoon makadesisyon sa susama niini nga mga desisyon nga atong ihalad ang atong kaugalingon diha sa Ginoo ug ato siyang alagaran musunod kita kaniya sa panahon nga ang atong makasingkasing mapugsa na sa pulong sa Ginoo. Apan kun ang atong kasingkasing dili pa mapugsan sa pulong sa Ginoo, nan dili taganahan mo alagad sa Ginoo. Tingali magsupak-supak ta, nganuman wala pa man ta mapugsi sa pulong sa Ginoo. Wala pa man ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Apan sa diha nga ang tao makadungog na sa pulong sa Ginoo, tamis na kanunay alang kaniya ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Tanawa ka tumatao nga wala pa kapanahon sa pag-alagad sa Ginoo. Sa diha nga imo silang dapiton nga maminaw sa pulong sa Dios, imon dapiton sa Bible study, imon dapiton sa pagpaminaw sa atong programa sa radyo, mubalibad gyud ang tao basta kay wala pa makadungog sa pulong sa Ginoo. Apan sa diha nga ang tao makadungog na sa pulong sa Ginoo, nan diha nga mong panahon malipay siya. Ug unya ganahan na dayon siya nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ug iya na day masayran nga gakinahanglan gyud ay kitang mga tao sa pulong sa Dios aron nga ang kada usa makabaton ug kalig-on ug kadasig diha sa pag-alagad sa atong labaw nga makagagahom. Mao kana mga igsoon nga kun mo imbitar tag tao unya balibaran ta, di ta angay mahiubos ni ana, di ta angay maguol ni ana. Kay natural kana nga ang tao mo balibad gyud nganuman wala pa man siya makatilaw sa katamis sa pulong sa Ginoo. Apan sa diha nga siya makatilaw na sa katamis sa pulong sa Ginoo, makaingon siya nindot di ay ang kanunay nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay malig-on ang atong kinabuhi unya matambagan pagyud ta sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi aron nga makabaton og kahayag ang atong kinabuhi og tungod ni ana dili ta mahidakinas nga to sa lapok sa kasalanan noon maglakaw na ta diha sa dalan sa pagkamatarong. Namo kini rason og hinungdan mga igsoon ngano nga kining tawhana medesisyon siya nga musunod sa Ginoo tungod kana kay ang iyang kasingkasing napugsa naman sa pulong sa Ginoo. Og ikalipay dako sa Ginoo nga dunay mga tao nga andam magpagamit kaniya. Sama niining tao nga giskutan dinhi nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon ug matod pa niya musunod ako kanimo Ginoo bisan asa kamo adto. Ambot pasabot niya na mag-alagad ako kanimo Ginoo bisan pag-unsay may tabo sa akong kinabuhi. Kasakit og kalipay ako ka nga pag-aalagaran. Igsoon na sulti na ba nimo kiningadto sa Ginoo? Nakaingon na ba kangadto sa Ginoon Dios? Ginoon Dios, musunod ako kanimo. Mualagad ako kanimo bisan unsa ang dangatan sa akong kinabuhi. Kasakit og kalipay ako ka nga alagaran. Kun imo ning gisulti ngadto sa Ginoo, nan gikalipay sa Dios ang imo nakab-ot nga desisyon nga ikaw magapangalagad gayud kaniya. O kun ikaw mangalagad na sa Ginoo o kaha nangalagad na sa Ginoo, gikinanglan nga ato na gyud nga itutok ang ato nga maong pag-alagad ngadto sa Dios. Di na ta mulingi sa wala o sa tuo aron nga di ta matintal sa pagbuhat sa mga kasalanan. Nanita mga igsoon dinhi sa bersikulo 58 matod pa. Si Jesus mingon kaniya, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 58, gisgutan sa Ginoo ang iyang tubag niining tao nga andam musunod kaniya. Matod pa sa Ginoo, ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Gisulti kini ni Ginoong Hesus mga isoon niining tawhana aron nga kining tawhana dili maglaom ug aron nga masayod siya nga kini daing pag-alagad sa Ginoo dili di ay pahayahay. Kun dili ang pag-alagad sa Ginoo, inubanan kana sa pag-antos. Mao ni atong isilisil sa atong
kasing-kasing ug sa atong alimpatakan nga diha sa pag-alagad nato sa Ginoo mga isoon duna gyoy mga pag-antos. Ngani si Ginoong Hesus sa iyang pagministeryo dinhi sa kalibutan nagaantos usab siya. Wala siya'y kahigdaan ug wala siya'y kapahulayan. Ug ngani bag-o pa natong naiskutan sa atong mensahe nga dunay higayon nga si Ginoong Hesus natulog na lang sa sakayan. Ug natong panahuna gikusukuso sila sa mga balod tungod kay doon na may hangin ngani hisabuan ang maong sakayan. Ug natong panahuna ang Ginoo wala gyud makamata nganuman tungod sa iyang kakapoy. Ingon ni Ana ang mamuhat diha sa Ginoo mga igsoon. Dili pahayahay. Mao kana nga mingon ang Ginoo ni atong mga tawo nga ang mga milo may taguanan. Ama langga may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Gisulti kini sa Ginoo aron nga dili maglaom ang iyang matinun-an ug aron nga sila dili magmahay sa Ginoo sa panahon nga sila mosunod na unya sa Ginoo. Kay kasagaran ra ba magmahay dayon ang mga tao, magbagulbul dayon. Kun ato mahinom duman sa panahon ni Moises mga igsoon, samtang iyang gidumala ang dagha makatauhan ng mga Israelinhon, siya mo'y gadala kanila gikan sa Ehipto padulong sa yuta sa Saad. Sa diha nga doon na sila mga problema, doon na sila mga pag-antos, nagbagulbul dayon sila. Og dili gusto ang atong Ginoon Dios ni anang pagbagulbul mga igsoon. Mao kana nga iyang gitubag katong tao nga gusto musunod kaniya. Mingon ang Ginoo kaniya, musunod ka na ko. Wala ra ba ko'y kahigdaan, wala ko'y kapahulayan. Maoni ang gisulti sa Ginoo ni atong tawhana. Og tungod kay daghan man ang naminaw ni ining gisulti sa Ginoo ni atong tawhana. Ang uban nga nakadungog ni ini, imbis unta nga sila musunod sa Ginoo, nabugnaw sila. Nakaingon sila nga, oy, lisod man di ay kining mag-alagad ta sa Ginoo. Kay wa man di ay tay kapahulayan, ugwa tay kahigdaan. Ingon ni ana gyud mga isoon, basta mag-alagad ta sa Ginoo, labi na kun magsugod pa ta diha sa pag-alagad sa Ginoo. Akong isulti kaninyo mga isoon nga sa una pagsugod gyud nako ugwali din sa radyo, dili pa ko ni ato makahigda og hotel tungod sa kaapiki. Mao kana nga diha lang in taon ko mohigda sa terminal, mubayad lang in taon ta sa folding bed diha nga na may paabangan. Diha ta mohigda. Ingon ni ana ang akong kahimtang kaniadto mga isoon. Tinuod kana nga basta mag-alagad ta sa Ginoo, wala gyoy insaktong kapahulayan. Gawas lang kun duna nay mga tawo nga gamiton sa Ginoo aron nga matagbo ang imong panginanglan, nandiha makarelax na kag insakto. Sa una mohigda tag terminal, unya banha pa kaayo. Ang uban magkanta-kanta hantod sa tungang gabi-i. Og di kaayo ko makatulog. Apan tungod kay lagi buluhaton man sa Ginoo, mao kana nga ako katong giantos. Apan dili sa tanang panahon nga magantos ang tao nga mag-alagad sa Ginoo. Ipahilo na sa Dios ang tanan. Kini mga isong pagsukod lamang kun unsa gyud ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Nanita mga isong dinhi sa bersikulo 59 matod pa. Og miingon siya sa laing tao, sunod ka na ko. Apan mingon ang tao, Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Mga igsoon, kung inyong nabantayan dinhi sa bersikulo 59, kung unsa ang reaksyon sa uban nga mga tao, aton mabantayan dinhi nga sa dihang misulti ang Ginoo, nga ang Ginoo walay kahigdaan o kapahulayan, ang uban kanila nabugnaw o ang uban kanila nangita nalag mga palusot o mga alibay, mga katarungan aron nga sila dili mo padayon sa ila nga pagsunod sa Ginoo. Ang usa miingon siya, Sir, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan. Pasumangil lang to niya aron nga makapauli siya, o kun makauli na siya di na tumubalik. Ambot lang kaha kun tinuod ba nga duna siya'y amahan nga namatay. Ug unya unsay gitubag sa Ginoo ngadto kaniya. Matod pa sa bersikulo 60, si Jesus mitubag, pasagdi ang mapatay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios.
Mga igsoon dinhi sa bersikulo 60, gisgutan dinhi nga wala mo sugot ang Ginoo nga katong tao nga iyang gitawag nga siya mo pauli aron nga ilubong ang iyang amahan. Mingon ang Ginoo, pasag di ama patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Nang pangutana, pwede ba nga makalubong ang mga patay sa lain nga patay? Ang tubag nga dili. Apan unsa may but ipasabot sa Ginoo niini mga igsoon? Atubangan sa Ginoo mga igsoon, dunay mga buhi sa lawas apan patay sa espiritu. Ang buhi sa lawas ug patay sa espiritu kadto matao diin wala makapaminaw sa pulong sa Dios ug kadto makatawhan nga bisag nakapaminaw na sa pulong sa Dios apan nagkinabuhi lang gihapon niini gitawag kasalanan. Gitawag kini sila patay sa espirituhanon nga kahimtang. Nganuman tungod kay wala man makakaon sa espiritu nung kalanon mao ang pulong sa Dios. Kun ang tao dili makakaon sa kalanon alang sa iyang tiyan, kun maabtan ka nagpila kaadlaw, mamatay ka ng tawhana. Gawas lang kung magpuasa siya, kay kung magpuasa ka na aman diha ang gahom sa Ginoo. Pero kun natural lang nga di ka kakaon og pila kaadlaw, mamatay ang tao ni ana mga isoon. Og sa espiritu nung kahimtang kun pila kaadlaw nga di puta makakaon sa pulong sa Ginoo, mamatay ta diha sa espirituhanong kahimtang. Mao ka na nga ang atong buhaton mukaon gita kanunay sa pulong sa Ginoo. Maminaw gita kanunay sa pulong sa Ginoo aron nga tubangan sa Dios buhi kitang tanan mga igsoon. Dili ta patay atubangan sa Ginoo. Kay ang patay sa espirituhanong kahimtang padulong ka na dito sa impierno. Apan ang mga buhi atubangan sa Dios padulong ka na dito sa langit mga kaigsoonan. Busa aron nga kanunay kita nga buhi atubangan sa Ginoo, kinhanglan mugahin ta kanunay panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa pulong sa atong labaw nga makagahom. Ugma ato kining padayunon ug karong panahon nga usab gako magahimo sa pagampo. Akong giangyon tanan sa pagpangluhod, atong ibayaw atong duha ka kamot ngadto sa kitasan. Atong piyungon ang atong mamata, ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andama na kay magahimo na sa bakus sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo og sinatia si Ginoo so Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag niini nga maong pagampo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga sa among pag-alagad kanimo amo na sayran nga kini inubanan sa mapag-antos og dili pahayahay. Apan salamat o Dios nga naa ka nga mutabang kanamo kay ikaw magpakabanaman sa among kinabuhi. Ginoo pasayloa kami sa tanan amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Tugasi amo makasingkasing ug himo kining putli o hinlo sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan og sulbarang amo mga problema. Tagbuo usab amo mga panginanglan ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o guban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Dios, ama masakiton nga nagkinanglag milagro sa ilang kinabuhi, nga nag-anto sa sakit sa kanser, guiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa baga, tumor sa utok, arthritis, sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Dios, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil. O pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. O baguha sa hingpit ang imo makatawhan, o himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo, o hatagi kalinaw amang panimalay. Ihata sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipailayo kina Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. Ugamos ang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan,
Gikan silangan kasad pa na miyanan ingon man sa bagatan, humukan damay lamang kasing-kasing, arong nga sa diya nga sila mawalihan, sila mo tuo ug maalagad kanimo. O kaloy e o Diyos o panalangini ang tanang gipablisingan si mong makatawahan ng antanan mahimo gayod ng milagroso o gipiktibo silang pagamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O itugot usab nga sa matag adlaw o gabi ilabi na nining adlaw ng Lunes ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amon usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawarang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Enero 8 adlaw nga Sabado, ang ato nga mga schedule anha pagaymoon sa residensya ni Evangeline P. Diaz, alas 9 sa buntag. Sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dool sa Almendras Elementary School. Pagkalas 11, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Enero 9, adlang Domingo, anha sa Residensya ni Marina Cariaga Malasarte. Alas 10 sa buntag, sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, loyo sa RCBC. Ug amo anha diha mo si Sister Victoria Santiago. Enero 10 adlang Lunes anha sa residensya ni Leticia Pamaong, alas 9 sa buntag, loyo sa Botica Lorenza Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa Enero 10 gihapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Roma Beach Elementary School. Enero 11 adlaw Martes anha sa residensya ni Gaga Iagong, alas 9 sa buntag, sa Proc G's Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa balay ni Nanay Evelia Villamor. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Proc 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa May Talisay. Enero 12 adlaw Miyerkules anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi sa Buanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag sa Buanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa Purok Madasigon sa Poblasyon Josefina sa Buanga del Sur, loyo sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside Don Victoriano, Misamis Occidental. Enero 15 adlong Sabado, anha sa kilid sa Cultural Center dool sa City Plaza sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 11:30 anha sa Acacia dool sa entrance sa Baluarte Park sa Aluginsan, Cebu. Ug amo anha diha mo si Brad Janito Flores. Enero 16 adlaw nga Domingo, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon, alas 9 sa buntag sa Purok Busilak Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru unahan gamay sa Basketbulan kanhi Osmini Extension. Ug amo anha diha mo si Nanay Lourdes Boiser. Enero 18 adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit, alas 9 sa buntag sa Crossing Nonok sa Itom Matalom Liti, dool sa Basketbulan. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1 Hindang Liti. Enero 21 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Rodi ug Imelda Andrade, alas 9 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Kamote, Cebu. Enero 22 adlaw Sabado anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate. Pagkalas 10 sa buntag anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 12 anha sa residensya ni Armando Ugrosa Caro sa Tadloy Luna, Placer, Masbate. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, loyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Tatay Carlito Ursal sa Lampuyang, Pubic Corpus, Masbate.
O gala ni atong gusto mo tabang ninimbulhato na text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko. 0907-4-1-550. O kini akong pagwali sa radyo, madungo usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O alang sa itong makaisonan nga tigpaminawan sa itong YouTube channel nga Prince Lark, pwede usab ka mo nga makatabang ninimbulhato na sa diha nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga musulod sa ato ang programa. Pero sa inyong pagpaminaw sa ato mga wali kada adlaw, pwede inyong i-skip ka ito mga taas kaayo nga mga advertise. Pero sa paghuman ninyong paminaw niya gusto mo nga makatabang ninyong bulato na, labi na kung doon na kay internet connection sa imong panimalay nga unlimited, pwede ka mo play sa ato ang playlist. Dayon pwede imo na siyang pahinayan o pasagdahan na dayon nimo ang mga advertise nga musulod. Aron nga doon natin madawat nga share gikan sa YouTube, aron usab nga kini nga maong pagministeryo pinagi sa YouTube, mapadayon gayon. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Ug ang way pagapalong nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo ka Pastor Stojim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.